Ron Bell, makimbapong Domingo ka na yung tanan. Adlaw na sad nga magkapundok ang pamilya. Maghimo taning simple, makayra sa bulsa nga kimbap. Ang palaman ako sa kimbap kay egg omelette, kalbasang akong giboil o gitimplahan ako, duhara ka hotdog, o carrot, ato siyang ikat pataas. Of course, ang main na to ani kay rice, o ang kaning seaweed sheet. Sa mga Japanese o Korean, kay nadyo sila ilahang ibutang gyud ani sa ilaw. Of course, pwede ra kaayo nga kita magbutbuot taon sa ibutang nato sa ilaw mga palaman, di ba? O wala say magbuot kung unsa nimo pag-arrange sa ilawom, nara gyud nimo. Ang kaning kimbap ang nakauna ani mga Japanese gyud unya katong first half of 20th century kay gi-adapt sa Korean o gihimo nilang ilaha. Nilalain man slag style kay ang Japanese kay nagamit man slag sesame oil para timplahan ang rice unya ang Japanese kay nagamit slag rice vinegar. Gitawag gini siya samgak gimbap, literally triangle gimbap. Kani nga variety kay parehas na sa Japanese onigiri. According to Amelia Garcia, packed with nutrients na siya. Kay made with vegetables man siya, niya mga protein sources such as na siya egg, di ba? Uban pang mga ricados na imong gipack sa ilawom. Enjoy your Sunday with family! Happy Kimbap lunch everyone! Mao kini Ron Balgams!